Padayon kita mga igsoon sa atong special edition sa atong tingog sa magbalantay. Kini siguro ang katapusan natong bahin sa atong lima ka say tawag aning lima ka hugna nga pagpasabot nato sa mga guidelines kung ugaling mobalik na ta sa atong pagsaulog sa Santos nga misa nga ana ang partisipasyon nga physical gyud nga presence sa mga manimbahay. Archbishop, ang atong katapusang bahin, no? Oo, katapusang bahin. Dinhi sa atong giya, Yes, oo. ang pag-ampo sa atong Oratio Imperata. Yes, oo. Kining numero litra H, duha ka items bahin sa pag-ampo. Dili pa lang dugay ang nini panahon na sa pandemya, ang Vatican may padala og special set of prayers. Meaning ang misagod nan sa daghang mga bahin po na ay mga key prayers nga mag-usab-usab, mausab gyud po naman, pero kanang pag-ampo sa katilingban, kanang sa pagsugod, collect, ug kanang pag-ampo over the gifts, ug katong closing prayer human sa pagkalawat kana tulo na kay balo si Padre Che mag-usab-usab na sigon sa unsang misahan na sa mga santos ba, apostoles ba, sa patay ba, o sa kasal ba. So kining tulo ka prayers ug uban pa mag-usab-usab na. Nagpadala ang Vatican og set of prayers para sa misa panahon sa pandemya. In time of pandemic, nindot pagayo. English. Unya giingon diri nga kapila na mi nakagamit kini diri nagmisa mi. Unya makalimot mi usahay karon lang ni pagbasa nako ani ko wa na mo gamita kanunay ni kay sige lang tag diha ipadayag nato sa mga remarks sa Eucharistic sa pag-ampo sa katilingban sa intercession ba naa nang atong prayer sa mga masakiton, pero nagi pag-ampo ana nindot pagayo. Misa gyud para sa pandemya. Nindot kay pagkaso busa dunay teksto nga in English, hapit na mahuman ang binisaya nga mong translation kay nakakuha mig kopya pod sa Malay-Balay. Nga ilang gibisaya among gi-improve gamay gi-polish na mo. Busa mapadala na pod ang in English. I think naa na may kopya sa in English gipadala mo, mapadala na pod ang Bisaya, ang Cebuano ana. Unya ikaduha, padayon kita sa pag-ampo sa Oratio Imperata, panahon sa nining panahon sa kalisod. Mao na, ha? Unya katapusan diri, what about other parish and pastoral gatherings or meetings? Ang wisdom nining guidelines ay lang una na. Too many things on our plate, no, brother, hanggang kuan mo sa unya lanang kuan. Medyo magplano gamay pero ayaw direkta ayaw sa pag-schedule na. Scheduling of such activities must be put on hold until further notice. Ngani, just to underline this fact, ang among CBCP meeting sa July gi-cancel na. Cancel among meeting. So wala na meeting. July, January na. Hopefully, cross fingers. Busa parehapon ta sa atong mga big activities, kalma lang una as of yet, ayaw lang i-schedule kana, no. Manghinaot kita nga murag mo arang-arang ang atong kahimtang maluoy ang Dios, medyo dili pa man ni final ato pa maning ma-adjust. As of now, kini ang offer nga guidance alang sa tanan. Subot pasabot ani Bishop katong mga organizations, no, sa mga naminaw nato, sa mga nagtan-aw, katong mga center organizations pananglit, mga apostolado. So kalma-kalma lang ayaw sa ulat lang gyud pag-schedule. una ta. Kay ingon mo daghang kayong andamonon ani sa mga pari naka-realize ta karon nga nakaamgot nga daghang andamonon ya mag-appeal patag meeting kana hinahinay lang. Kalma lang una. Dili lang una kita. Kung maingon gani ko mapuno wala mabutang diri, pero klaro man ni kayo kay basic man ni. Kung dunay fiesta mass, maigo niya ng panahon na kung allowed na kita, it is as simple as this gihapon. As simple as this. Kay dunay mga utana, Bishop, among pista, maura gihapon ning standard procedure ning time of pandemic. Okay. So salamat kay Bishop. So mga igsoon, nahuman gyud nato pila ka pages ni abi ninyo. 12 ka pages ni nga among gi-discuss ni Archbishop, no? Doon na ba yung mga pangutana din na? Sa may siguro na nadunggan nato Bishop nga mga utana kung may misa sa GKK,
Unsa ka atong mga kasaulugan sa pulong, mga tigom diha sa GKK nga pinanguluhan sa atong mga PSL, mahimo na ba ni? Yes, okay. Pagkakaroon, tinuod wala na i-appeal kung ako'y pangutan-on tungod kay wala mo sa guidelines, put on hold una po na. Let us una kini kay giingon man dire sa nasa gilaktawan. It is possible that some additions and adjustments may come in the near future. And we will inform you about this. Ipatangandaan na maabot na pero katong hudton tanan ang bunyag gani, di ba? Ang bunyag, ang kasal, put on hold. Kana pong kasalugan sa pulong sa mga GKK, put on hold una na. Kay dinha magbutang na putag foot bath. Magbutang na puta. Kada Domingo, busa kuan lang, kalma lang, mabotra, pero wala una ibutang na diri. Kay lagi in the future, pwede na ta kon kampante na kita, kumpiyansa na kita, medyo naanad na kita nining mga measures nga atong gilata dinhi. Then, unya makakuan ra ta sa uban pang pagsaulog. Ayaw mo paingon nga gikalimtan ka mo, pero di na to dili maayo nga atong hudton tanan kay lisod og bag-o kaayo ang kahimtang. So katong ingon nimo Bishop, pasensya kita ani Pasensya gyud. Katong gisundan nimo nga pahimangno ani katong May 16 ba to? May pagawas. Katong gipagawas nga statement sa tibuok Pilipinas. Pasensya gyud nya coordinate sa mga opisyal nato. Opisyal sa authorities kay labi na tungod kay kining pandemya, ang usa sa mga importanteng aspect ni ini, science, health, daan ay mga technical, sila'y nasayod ni ini busa, kinahanglan mo salig ta nila. Ikaduha, kung akong balihon, Father Richie, tingog sa simbahan, you know, brothers and sisters, ang pagtuman sa mga measures, stay at home, social distancing, stay at home, ayaw kagawas kundili kinahanglan, kanang hand washing, careful gyud, marag mabinantayon, self-imposed discipline, you know, kuana act of charity, kuana sinimbahan kay na kung maingon ko ay lang una i-consider ang kanang measure sa city o sa gobyerno, kita pod ang way of looking at our obedience, atong pag-follow sa mga measures nga gihatag sa gobyerno is an act of charity. Mag-demand sa gospel karon aron for the good of all, for the love of neighbor, Father Richie. Kung akong butangan nag-underline, kay wala man sa mga executive order, kay lahi mang tuno sila. Pero kung akong dungagan, to follow the city measures panahon sa pandemic is a good Christian habit. Timaan sa pagpangga, gugma, o pagtagad, o pagpangga sa atong mga silingan o sa atong kaugalingon. Oo. Ugaling Bishop, no, salamat gyud atong maong tambag nga mo muhang last sentence gyud diri sa mong pahimangno. Yes. Sa mga pagsimba kung mobalik na ta niini mahimo na hitabo na ni nga moadto ta sa simbahan. Pananglit usay ato ikatambag Bishop kung tan-aw nato, uy, puno naman ang simbahan niya ako. Basi unyag usay bation ako. Pag-abot nga murag kana kay ginahuna gyud namo na Richie bisan sa CBCP unsaon nang murag dasok dako. Mao na mga igsuon sa mga parokya, apilo na ningiskot kita gamay na waiting area, pero quickly mo add ko unsa ka kadak-an ang waiting area. San Pedro di matagna nimo alas 4 alas 5 misa, daghan ang mga bot. Busa mga igsuon maya pod nga una magpakisayod ta. Labi karon nga gi-spread out na do na lagi. Kung Domingo pagtambong sa misa Domingo nga pwede na imong himuon na sa Miyerkules sa gabi, Huwebes sa gabi, Biyernes sa gabi, human sa lunch sa Saturday ug entero sa Sunday. Kung pakisayod ta, pinaagi sa mga balita ana, dili kay ta daw ablin ang simbahan sa pagmisa, muhasmag lang ta didto, no, murag way pakisayod. Nya punaan ako, Padre Richie, kung moabot ng higayuna, nining unang mga adlaw nga gamiton ako ang pulong, dili magkadimao.
Ang kana bang medyo gubot yun. Posible yun. Oh, na Posible. dali mo init atong ulo, unsa man ning klasyam, nimba ta nga kasabaan man ta nga di mo linya kanang masinggitan lang gamay mo sinya. Unya mahiubos dayon. Please mga igsuon. I think ang gasa nga pangayoon nato sa Ginoo mao ang pasensya, pagsinabtanay. Mao ginay nindot kay lisod na ang kahimtang wa putay pasensya, init og ulo, kitare gayuna-huna nga atong kaugalingon lang dili ta maguna-huna sa kahimtang nagpalibot nato. Wa gyud tay padulngan ana. So charity and patience dakog ikatabang alang natong tanan nining higayuna. So salamat yun, Archbishop. Og sa mga naminaw nato no, dadunggan yun nato nga kung ugaling mahitabo man na nato, dil lang po ta mahiubos dayon, no? Pasensya, O, pasensya adjust. yun. Yun Oo. ta. Kay mahapsay raman yun ni kadugayan. Maanad na ta. Pero amo na yung warning nako sa unang mga adlaw, there can be mag-tension, di magkadimao, pasidaan ta daan nga, please. Pasensya gyud. Unya, usbon siguro nato, Bishop, no? Kadtong mga idara na in town gamay, o Oo. kadtong mga bata pa, so kung galing mo balik taan, bisag mo balik na ta sa atong murag katong gihandom nga misa nga mga tambong ta, wa man ni magpasabot nga tanan na ta pwede mag-abot didto. Oo. No? Importante ni mga kini mga guidelines may po ning video karon kato mga tong BEC leaders nga naminaw karon JKK leaders ma-echo ni dito kay ma-upload naman ni kay daghang mga cellphone karon paminawon aron makabantay sila sa murag at least nay murag basis sa paglihok nato unya kung pwede na ta mangadto sa atong simbahan sa pagsimba. Oo. So salamat jud kay Archbishop, no? Og daghan naman tag nasulti, Bishop, no? Unya kung galing do na pa kay mga panapos nga pulong. Mingon ako nga panapos nga pulong nga usad lagi sa mga milutaw nga mga gasa sa Dios mas ninindot yun ang atong pagtan-aw o pag-realize pagkaamgo nga gasa sa Dios mao ang tanan natong pagsuportar labi na pagdasig sa obispo nga mo desisyon nga atong ablihan pag-usab ang DXGN 89.FM Spirit FM nga mahimong sibyaanan sa Katolikong simbahan sa Davao kay lagi na si Padre Richie karon wa pabutan nato nga ang maong gasa mahimong tinuod gyud nga gasa sa pag-alagad o pagtabang kanato nining malisod nga mga adlaw sa pandemya sa coronavirus. Praise the Lord. Praise the Lord kayo. Lord. Daigo ng Ginoo. Salamat, Archbishop, og sa atong mga kaigsuonang naminaw nagtan-aw karon. Kami nakaguban kaninyo ni Archbishop Romulo Valles. Ako si Father Richie Gamaya sa atong special edition sa Tingog sa Magbalantay. Maayong adlaw pag-usab.